praise, praise. Mayong buntag mga igsoon ko diha sa Ginoo. Amen. Salamat. Andam na ba ang tanan nga mudaig sa tumbuhi nga Dios niing takna sa kabuntagon? Hallelujah. Akong gihangyo ang tanan sa pagpamarog. Atong andamon ang atong mga kasing-kasing ug huna-huna niya akong gihangyo si Brad Serapin alang sa opening prayer. Hallelujah. Mag-ampot ta atong dulo ng Dios, atong pasalamatan, mga tagtabang kanya, we can do nothing without Him. Hallelujah. Wala tayo mahimo kung wala ang tabang sa Diyos. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Salamat ining matahaw mga kabuntagon, Ginoo. Ikaw magapamuhat, Lord. Gani, Lord, ni cancel man ang bagyo, Ginoo. Wala ko kabalo asa nimo gibutang, Lord. Ikaw ra nahibalo, Ginoong Diyos. Lord, salamat sa maayong panahon. Ikaw magapamuhat, ikaw magahikap sa among taksa-taksa sa kasing Ginoong Diyos. Hallelujah. Lord, ingon ka, Lord, sa imong buk abisikel, ilisan minimong bakong kasing-kasing Ginoong Diyos. Lord, nadawat na namo, mga buutan na kami, tungod sa imong tabang, tungod sa imong grasya, Ginoo. Panalangin ni usab ang social media, Ginoong Diyos, nga nagasunod sa imong puluhaton, Ginoong Diyos. Layo sila sa mong pananaw, layo sila sa mong paningo, Ginoong Diyos. Taas imong kamot, Ginoong Diyos. Doon na may mga pamilya nga nagkabingkil, Ginoong Diyos, ikaw magauli. Wala mi masayo doon sa struggle sa mga OFW, Ginoong Diyos. Panalangin ni ang social media nga mga tao nga nagsunod, Ginoong Diyos. Dalaygon ka sa walay katapusan, Ginoong Diyos. Thank you so much, Father God. In Jesus' name we pray. Amen. Usbon ko, maimbuntag ka natong tanan. Amen. God is good. All the time. And all the time, God is good. maayod gud kaayo ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Amen. Atong palakpakan ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Hallelujah. Kumusta mga igsoon ko sa Ginoo? Ang tibuok na tong simana, kumusta man? Nabati ba nato ang kanang pag-uban sa Ginoo? Amen. Amen. Nabati ba nato ang iyang pag-atiman kanato? Amen. Nga sa bisan asa ta sa atong pagpanikay-sikay, sa atong pagpuyo, sa pagsangkap sa mga gikinahanglan sa atong tagsa-tagsa ka pamilya. Nabati na to ang pag-provide ni Lord. Amen? Amen. Kanang makita jud nato ba, masinati gid nato ang kana bitong mga pabor ni Lord. Amen? Amen. Grabe ang pabor ni Lord sa matagtagsa na to ka pamilya mga igsoon. Pabor sa Ginoo nga gitagaan ta niyag may panglawas. Amen? Amen. Wala to'y balatian. Ang tanang walay balatian, musinggit og praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Gawas nun kay ta mga igsoon nga muday karong kabuntagon. Amen? Amen. Excited ba ta nga ato siyang daygon? Amen. Ato siyang himayaon? Kana bitong nasa sulod sa atong kasing-kasing nga wala tay laing gihuna-huna ba kun dili si Lord. Kana bang gusto nato nga Lord kaksa ko karon. Amen. Magpakagusta sa Ginoo sa iyang presensya. Dili man nato makita ang Dios. Amen. Dili nato makita, pero nagsugo siya nga simbahon nato siya sa spirit and truth. Simbahon nato ang Dios pinaagi sa espiritu og sa kamatuoran. Amen. Dili tud nato makita igsoon, pero magbati nato. Amen. Na makaingon na lang ta, wow, nagkahila ko sa presensya nga gikan ni Lord. Amen. Wala laing makatagpaw sa tong kasing-kasing mga igsoon ang presensya ni Lord nga nagahatag og kalinaw, katagbawan og
lamang kalipay sulod sa atong kasing-kasing mga igsoon. Amen. Mga mga igsoon, nga sa dihang mo daig ta sa atong buhi nga Dios, ato siyang daigon nga kanang gikan sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga kana bitaw si Lord atong gidayig. Amen. Pag si Lord ang atong gidayig mga igsoon, kanang ihatag nato ang pinaka the best. Dili na to tugutan mga igsoon nga adunay mga makapadistract sa atong kasing-kasing hunahuna kaysa tibuok si mana mga igsoon. Karong adlaw gusto ni Lord nga ang tibuok natong kasing-kasing hunahuna para ug para ra gyud niya. Amen. Hallelujah. Sa atong pagdaig mga igsoon, aduna ako'y basahon sa dili pa ta magsugod sa atong pagdaig nga maoy gihulat sa atong buhi nga Dios. Niingon diri mga igsoon sa Salmo 24 versikulo 3 hangtod sa 6. Niingon diri nga kinsay makatungas sa buntod sa Ginoo, kinsay makasulod sa iyang balaang templo. Siya nga maayog binuhatan ug putlig huna-huna, siya nga wala magsimbag Dios-Dios ug dili manumpag bakak. Panalanginan siya sa Ginoo ug ilon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Ingon ini ang katawhan nga modangop sa Dios ug musipa sa Dios ni Jacob. Amen. Ang makasulod diay sa presensya sa atong buhi nga Dios, kanang purity ang atong kasing-kasing, walay lama. Amen. Kung anduna man gani mga igsoon ko sa Ginoo, ihatag na sa atong buhi nga Dios. Kay tabangan ta ni ana ni Lord nga mao pagkuha ulit tay lain nga atong patabangon sa pagtangtang ni ana si Lord ra gyud. Sa dihang atong ipakuha ni Lord kung unsa may mga naa sa sulod kay si Lord man gyud nasayod. Muna nga kanang ato apong desisyonan mga igsoon pinaagi sa pulong sa Ginoo sa tabang sa atong buhi nga Dios. Amen. So sa atong pagdaig mga igsoon, una atong lamanuhon ang atong igsoon diya sa Ginoo. Kung mahimo ang mga igsoon gawas sa atong liguranan. Amen. Ayog sugot igsoon nga karong kabuntagon dili ta kalamanos atong igsoon. Amen. Kung mahimo atong pagkapinan og ingon, nalipay kog dako nga niya ka sis Brad. Amen. Hallelujah. Nalipay kog dako kay makauban na saka. Nalipay kog dako kay ikaw misemba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta. Ug ang tanan anak sa Dios adunay panagiusa, panagpikil kalimtana, pahariun ta ang gugma, dawata ang atong kamot. Igsoon ko kumusta ka, nalipay kog dako kay gawanian, nalipay kog dako kay makauban na saka, nalipay kog dako kay ikaw mo simba. Igsoon ko kumusta ka na, pagkaanindot mo simba, pagkaanindot mo kanta. Ug ang tanang anak sa Dios adunay panagiusa, panagpikil kalimtana, dawaniun ta ang gugma, dawata ang akong kamot. Igsoon ko kumusta ka. Yes Lord, yes Lord Jesus. Hallelujah. Nalamano ba nato ang tanan? Amen. Hallelujah.
kanang lipay kay tanan makalipay kaayo mga igsoon ko sa Ginoo kana bitang atong mahimamat ang atong igsoon diya sa Ginoo. Amen. Kay kinsa man to ang tinuod nga igsoon ni Jesus. Di ba niingon ang pulong sa Ginoo nga katong namati sa iyang pulong. Amen. Dili man ta igsoon sa dugo, pero diya sa Ginoo igsoon ta kay usa ta diya sa lawas ni Kristo. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Mga igsoon ko sa Ginoo, atong ipaubos ang atong kasing-kasing ug huna-huna mga igsoon. Kung mahimo igsoon, atong pamalandungan ang awit nga ningon diya nga hangtod may kinabuhi. Nahimugso ta ni ining kalibutan ng mga igsoon tungod kay ang plano ni Lord, gusto ni Lord nga ato siyang daygon. Amen. Gusto ni Lord nga gipakatawo niya, iya tay gipakamatyan dito sa cross. Og ang gihulat ni Lord sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi igsoon nga mao ang ato siyang daygon. Nidayeg ra gani ta sa Ginoo igsoon. Daghan na gani kayo ang gibuhat ni Lord sa atuwa. Amen. Daghan na kayo siyang gipangbuhat nga mga pabor o mga panalangin nga iyang gihatag kanato. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo o Diyos. Imo kami gipakatao ni ining kalibutan na Amahan. Tungod kay aduna kay dakong plano o katuyuan sa among kinabuhi. Nga gusto ni mo, Lord, nga amo kang masimba, amo kang maalagaran, amo kang mapasalamatan, amo kang madayeg sa tibok na mong kinabuhi o Diyos. Yes, Lord. Muhimukso ko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsod ko sa kalangitan mga bulan o kapitoonan imong gipahimutan. Yes, Lord, mga pag-antos, mga pag-antos ning kinabuhi imong gipasan alang kanako sa kahugawan imong gihinuan kinabuhi ko karon nahugasan sa hamili mong dugo. Yes, Lord, walay sama kanimo kagamhanan. Yes, Lord, walay alang makatupong, Lord Jesus, katupong sa gura mo. Takos og angayang pasidunggan ka, O Diyos, pasidunggan ka hangtod may kinabuhi. Yes, Lord, hangtod may kusog, hangtod may gininhawa sa ngabil ko himayaon ka hangtod ni ka sa kasing-kasing ko bayawon ka ug alagaan ko Ginoo. Yes, Lord. Yes, thank you, Lord God. Yes, Lord. Hallelujah, Lord God. Nahimugso ko ning kalibutan uban sa dako nga katuyuan inigsod
langitan, mga bulan o kabitoonan, imong gipahimutan. Yes, Lord, mga pag-antos ng kinabuhi, mga pag-antos ng kinabuhi, imong gipasan. Alang ka nako sa kahugawan, imong gihinloan, kinabuhi ko karon. Nahugasan sa hamili mong dugo. Yes, Lord, walay sama kanimo kagamahanan o Diyos. Kanimo kagamahanan, walay arang makatupong o Diyos. Tupong sa gugma mo, tagos o kangayan, pasidunggan ka. Hatod may kinabuhi, yes Lord, hatod may kusog, hatod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hatod ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alagaran ko. Hantod may kinabuhi, yes Lord, hantod may kusog, hantod may gininhawa, sa ngabil ko himayaon ka, hantod ni aga, sa kasing-kasing ko, bayawon ka og alagaran ko, Ginoo. Bayawon ka og alagaran ko, Ginoo. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Santang aduna ka pa kami kusog, Amahan. Aduna pa kami gininhawa, Lord Jesus. Amo padyugang daikon, Amahan. Amo padyugang mapasidunggan sa tibuok na mong kinabuhi, Lord God. Lord, thank you, God, sa imong mga katauhan, Lord God, na imong ipadala, Amahan. Ang dakong tumo og tuyo ni mo, Lord Jesus, nga imo ning gibutangan diri, Lord, og balay alampuanan ang imong plano, Lord Jesus, nga ang katauhan nga imong gihigugma, Lord Jesus, gusto ni mo, Lord, nga makaalagad nga kanimo, Amahan. Salamat, Lord. Dalaygon ka nga Dios, nga among silimbahon nga Dios, mapinanggaon nga Dios o walay sama. Diyos, Lord God, nga walay Diyos nga gamahanan sa tanan. Yes, Lord. Yes, hallelujah. Atong pagsyundaygon ang atong buhay nga Diyos, mga igsoon. Naingon diri ang pulong sa Ginoo sa Salmo. Naingon diri nga Salmo 150. Naingon diri nga dayga ang Ginoo. Amen. Ingon diri nga dayga ang Dios diha sa iyang templo. Amen. Naingon pag yun, dayga ang iyang pagkagamhanan diha sa langit. Dayga siya tungod sa gamhanang mga butang nga iyang gihimo. Dayga siya nga makagagahom sa tanan. Dayga siya pinaagi sa mga tsumpeta. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug sa mga lera. Dayga siya uban sa mga tambor ug panagsayaw. Dayga siya dinuyugan sa mga alpa ug mga plauta. Dayga siya uban sa mga piyang-piyang, sa masaba nga mga piyang-piyang.
dayga ang Ginoo. Kamong tanang binuhat, dayga ang Ginoo. Amen. Hallelujah. Ingon ang Dios, daykon day nato siya mga igsoon pinaagi sa atong panagsayaw. Amen. Nadungog ba nato ang pulong sa Ginoo? Ingon diha nga, dayga ako ninyo pinaagi sa mga panagsayaw. Mano mga igsoon, basig matingala ta nga, nganong magsayaw-sayaw man ta. Amen. Di man pareha sa uban. Nganong magsayaw-sayaw man ta. Naingon diri sa Salmo igsoon nga, daygo na to siya uban ang mga panagsayaw. Amen. Sumusayaw ta, ayaw kaulaw sa imong katupad, sa imuhang likod, kay wala tay laing gisayawan mga igsoon kung dili ang tag-iya sa atong kinabuhi nga tuwa sa langit. Nga ang atong Dios na magbubuhat sa tanan. Amen. Ingon pag siya dayga siya sa mga masaba nga mga instrumento. Mao na naatay gitara, naatay drum, ug uban pa. Kay gusto ni Lord ato siyang madayig nga dinuyugan sa mga instrument. Amen. Maunay usa nga gihulat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Muna mga igsoon, atong gamiton ang atong kamot sa pagpakpak, ang atong tibok lawas, kusog hunahuna, kasing-kasing sa pagdaig ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Ingon diri nga, lunlong kalipay akong matagamtaman pag si Lord ang atong kauban. Amen. Hallelujah. Lunlong kalipay akong matagamtaman tanang panahon, ikaw Diyos akong kauban. Ang pulong mo kasing-kasing kuminggaan, problema ko ako nang italigdan. Sayaw igsoon, sayaw lang ako kay si Jesus akong Pangulo. Sayaw lang ako kay si Jesus akong Ginoo. Sayaw lang ako kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Magmaya lang, magmayalan ako sa kalibutan, kay ang kadaogan ako nang nabatunan. Ang pulong mo doon ako'y kasiguruhan, kaya ang pagtulunan mo karon ako nang gituman. Lukso lang ako kay si Jesus akong Pangulo. Lukso lang ako kay si Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako kay nagmadaogon ko kuyog kanimo. Lunlong kalipay, lunlong kalipay akong matagamtaman tanang panahon, ikaw Diyos akong kauban. Ang pulong mo kasing-kasing kuninggaan, problema ko ako nang italigdan. Sayaw, sayaw lang ako kay si Jesus akong Pangulo. Sayaw lang ako kay si Jesus akong Ginoo.
ugon ko kuyog kanimo. Magmaya lang, magmaya lang ako sa kalibutan, kay ang kadaugan ako nang nabatunan. Ang saad mo doon ako'y kasiguruhan, kay ang pagtulunan mo karon ako nang gituman. Lukso lang ako kay si Jesus akong Panginoon. Lukso lang ako kay si Jesus akong Ginoo. Lukso lang ako kay nagmadaugon ko kuyog kanimo. Magkahalan! Kahalan mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Jesus, magkahalan, magkahalan mga pagdaig, mag-aawit kanimo amahan. Galad ang tanan, itong yan na ang tanan, diha kanimo Jesus akong Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdayeg kanimo lang. Jesus, ibayaw, ibayaw ka, iisa ka sa among pagdayeg kanimo lang. Ihalad na ang tanan, yes Lord. Itong yan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Masayaw! Musayaw ko, mulokso, mulokso ko, mudagan, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw, musayaw ko, mulokso, mulokso ko, mudagan, mudagan ko doon kanimo. Ihalat na ang tanan, itong yan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Salamat sa kusog nga among nahatag nga kanimo, Lord Jesus. Kay ikaw man usab, Lord God, ang tag-iya sa among kinabuhi. Sa tanan, Amahan, ikaw ang tag-iya, Amahan. Basta, Lord, ikaw ra usab ming nag-uli sa among kusog nga kanimo, Amahan. Lord, dili masayang ang among mga kusog, mga pagdaig, kay mao na yung imong labing gihulat sa among mga tagsa-tagsa ka kinabuhi, Lord Jesus.
walay makatandi amahan sa pagkamaayo kanimo Lord Jesus. Dios ka amahan nga walay kapareha amahan. Dios ka Ginoo nga buhi gamahanan ug matuod nga Dios. Buhi ang imong mga saad amahan. Lord, ang imong pulong Lord Jesus nagsulti Lord God. Nga angayan ka namo sa tanan Lord God. Ngayukbuan tungod sa imong pagkagamhanan, tungod sa imong pagkamagbubuhat, tungod sa imong pagkahalangdon nga Dios. Hallelujah Lord Jesus. Sa pagkamaayo mo ug dili masukod ang kadako sa gugma mo, walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun o Diyos ang angayang simbahon ko. Yes Lord, walay makatandi sa pagkamaayo mo. Dili masukod Lord Jesus ang kadako ang kadako sa gugma mo. Yes Lord, walay katapusan naman. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun o Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo o sa gugma mo o sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Yes Lord, walay makatandi sa pagkamaayo mo. Dili masukod ang imong masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang yun o Diyos ang angayang simbahon ko. Walay katapusan ang pagpasalamat. Ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo
Wala gid laing angayan na mo nga simbahon o Diyos kung di lamang ikaw Ginoong Jesus. Salamat Lord nga walay katapusan ang among pagpasalamat nga kanimo Amahan. Ang imo Lord God, gusto ni mo Lord God nga kami makadaig na kanimo, magpapasalamat nga kanimo Lord Jesus, nga wala kami laing ituboy sa among tagsatagsa ka kinabuhi Lord. Wala kami laing ipataas Amahan, kundi ikaw lamang Lord Jesus. Wala kay kapariha nga Diyos Amahan. Nabuhi ang imong pulong Lord God, ang imong pulong ang imong mga saad Amahan. Mo'y hinungdan Amahan nga kami nagkapamanasigon sa pag-alagad nga ng kanimo Amahan. Tawad ato na kami paglaong, ato na kami Diyos nga kanunay nag-uban, ato na kami Diyos nga kanunay nagtipig sa among tagsatagsa ka kinabuhi Lord God. Muna mga igsoon, wala rason nga di na to siya sipaon, wala rason nga dili na to siya alagaran sa tibok na tong kinabuhi. Yes Lord, yes Jesus, thank you Lord God. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ni kalibutan sa kalangitan o kadagatan. O Diyos Amahan, tag-iya sa tanan, ikaw ang nagmugna ni kalibutan sa kadagatan o kalangitan. Walay rason nga dili ka namo simbahon. Yes Lord, walay rason nga dili ka pagkabayawon. Walay rason nga dili ka namo halaran. Pasidugan, pasalamatan sa tanan. Yes Lord, Diyos ni Abraham, Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, Diyos ka namo, imong katawhan nalilawas. Ay rason nga dili ka namo
ni Abraham. Diyos ni Abraham, yes Lord. Diyos ni Jacob, Diyos ni Isaac, ni Isaac. Diyos ka namo, imong katawhan, walay rason nga dili ka namo simbahon, walay rason pagkabayawon, walay rason nga dili ka namo halaran, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasalamatan, pasidunggan, pasidunggan, pasalamatan sa tanan. Yes Lord, yes, hallelujah, hallelujah Lord, yes Jesus, yes Lord, yes Jesus, yes glory, thank you Jesus, hallelujah Lord God. Thank you, Lord God, na wala kami laing pasidunggan sa mong tibok kinabuhi, kundi ikaw lamang, Ginoong Jesus, na nagpakamatay dito sa cross, Amahan. Wala kami laing halaran, wala kami laing yubuan, wala kami laing ipataas, kundi ikaw ang among Diyos, Amahan, na tuwa sa langit, Amahan. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo, Amahan. Lord, ikaw dyan ang angayan, Amahan, nga mudawat, ikaw ang angayan nga hatagan ang mudawat sa among mga pagdaig, Lord Jesus. Kay ikaw ang deserve, Amahan, Amahan, nga mudawat sa among mga pagdaig, Amahan. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Thank you, Lord, sa kalipay. Thank you, Amahan, sa kalinaw, sa kadasig, Amahan, nga imong ipasinati kanunay sa among mga kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Ikaw ang takos na mong angayan, pasidunggang pasalamatan sa tibok na mong kinabuhi, Lord God. Thank you, Lord, sa mga katawhan, Amahan. Salamat, Lord, sa matag-usa na mo nga niakaroon, Amahan. Salamat, Lord, nga walay laing gitinguha, Lord, sa matag-usa ka na mo, Lord God. Nining orasa, nining adlawa, Lord God, kundi ikaw ang mapasidunggan sa mong tibok kinabuhi, Lord God. Ikaw ang Diyos madaig, ikaw ang Diyos magbayaw, ikaw ang Diyos angayan sa tanan, Lord God. Hallelujah, Lord Jesus. Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo. Wala dyan may laing masulti kanimo, O Diyos, kundi ang imong pagkamaayo, Lord Jesus. Wala kami laing mapasalamatan, Lord, sa among tibukin ng buhi, kundi ikaw lamang ang mahal niya tuwa sa langit, Lord. Salamat, Lord, na kami gawaks doon kami, Lord God, na nakasimba, nakadaig na kanimo, Lord Jesus. Sukad pa kani ato, O Diyos, hantod karon, mabati na mo, Lord Jesus, ang imong pagkatiman, ang imong pagpatisyon, ang imong pagkakos na na mo, Lord God. Salamat, Lord. Thank you, God, na daghan kayo nga imong gihimo sa among kinabuhi, Lord God. Daghan kayo, Lord God, nga imong ipasinati sa matag usa ka namo, Lord God. Daghan kayo, Lord God, nga mga butang, Lord God, maamis na lang may Ginoo sa imong gibuhat sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi, Lord God. Salamat, Lord, sa proteksyon kanunay sa bisan asa mi, Lord. Kanunay gid mi luwas, Lord God. Kay naa mi Ginoo, Lord. Dapat kay mapating ka na mo. You are the Lord of Jehovah Jireh. Yes, Lord. Thank you, Lord God. Yes, hallelujah. Yes, Jesus. Thank you, Lord God. Yes, Lord God. Thank you, Lord God, sa imong pagkamaayo. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord God, nga
sa mong tiil, sa bisan asa mi mo ato. Makaingon mi nga, makabalo mi makumpiyansa, Amahan. Diha lang yun kanamo, gisalig ang tanan kanimo, Lord God. Kanunay kanaa, Lord Jesus. Muna, Lord, maulan man, mabagyo man, Lord, dili kita mo'y makapapag sa among mga pagsimpa nga na kanimo. Kaya ikaw ang tag-iya sa tanan. Hallelujah! Thank you, Jesus! Glory, thank you, Jesus! Thank you, God, sa imong pagkamaayo, Lord God. Sa tanan na mong lakaw, sa tanan na mong pagkabuhaton, sa among pagpanarbaho, kanunay ka na, Amahan. Hallelujah! Thank you, Lord. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan, O Diyos. Kanimo, O Diyos, ang mga pagpasalamat, mga pagpasiduog, kanimo lang, ang tanang mga anak sa Diyos, magaingong. Amen! Hallelujah! Praise God. Napanalanginan ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Amen? Amen. Hallelujah. Nindot kaayo ang awit nga nakapadasig sa atong pagpangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Ingon man usab sa mga nagsunod sa atong FB Live. Nasayod ang Ginoo nga kanunay siya naguban og nagpanalangin sa inyo hapon. Og kanatong tanan nga niya diri. Og nining sunod nga bahin, akong ihatag ang scripture reading. Ayun sa. Ako maday scripture reading. Basta scripture. Atong basahon ang pulong sa Ginoo diha sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 1 hangtod sa 9. Ang Dios nagtanyag og kaluoy. Ang Ginoo miingon, kamong giuhaw ngari kamo og inom. Bisag wala kamoy kwarta, ngari palit og kaon. Palit kamog bino o gatas nga walay bayad. Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni ining dili makaon, ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamog maayong pagkaon ug magtagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamog kinabuhi. Maghimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo. Ug ibubo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Sa 4, gihimo ko siyang pangulo ug magmando sa kanasuran. Pinaagi kaniya, gipakita ko ang akong gahom. Tawgon ninyo ang mga nasod nga wala ninyo hiilhi ug magdagan sila nga naha kaninyo. Ako ang Ginoo nga inyong Dios, ang balaang Dios sa Israel, maoy maghimo niini og pasidunggan ko kamo. Sa 6, dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitan ninyo siya samtang siya duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang mga daotang hunahuna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Dios kay andam siya sa pagpasaylo. Sa 8, kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna, ug ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw, nagingon ang Ginoo. Sa 9, kay sama nga ang kalangitan habog kaysa sa yuta.
Ang akong mga laraw habog kaysa inyong mga laraw, ug ang akong hunahuna kaysa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Amen. Nining sunod nga bahin mga igsoon, nasayod ko nga kitang tanan nagmadaugon. Amen? Amen. Hallelujah. O karon akong ihatag ang panahon sa atong usa ka igsoon ug atong paminawon ang kadaugan kung unsay mga maayong butang nga gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Akong gihatag ang panahon ni Sis Liza. Atong pakpakan ang Ginoo sa iyang kinabuhi mga igsoon. Ayong buntag ka natong tanan. Ang ako din kadaogan no kay sa una bago paming puyo ning lisod kaayo mi kay zero jud mi wala jud mi mausa pag sugod na mo puyo niya. So tanto na mong paningkamot sige mong paningkamot. Naami maabot pero dili man gihapon kaigo kulangon man. Nya huna-huna jud ko kung unsaon ni nganong kulangon raman jud namo ang mga maabot sa among paningkamot niya. Muto nga nadugay inig sugod na mo og trabaho sa among kuan kanang mananom nami. Akong pangayon sa Ginoo nga iya ming panalanginan, iyang proteksyonan ang among mga paningkamot. Og sa tanto na abot nami sa among tanom niya. Makabalik nami og kuan palit sa mga kinahanglanon sa baol og makapamalit na pod mi para pangonsumo namo. Og dili nami mangubra kay sa una mangubra pag yun mi. Kay kulang lagi ang kitaon sa baol di. Sige mig mangubra. Og wala ang Ginoo dili jud nato mahimo ang atong mga gikinahanglan. Og salamat sa Ginoo nga iya tayong giatiman. Salamat Sis Liza sa imong kadaugan og nang hinaot ko nga kita no napanalanginan sa maong testimony kung giunsa sila pag-atiman sa Ginoo. Sa sunod nga bahin, atong paminawon ang special number sa mga kalalakinan, tanang mga kalalakinan. Atong paminawon ang ilang giandam nga awit or special number nga ilang ihalad sa atong buhi nga Dios. Atong pagpakan atong buhi nga Dios mga igsoon. Awitan din namo ang Dios. Ikaw ang kusog, tungod kay ang kusog nga mo atong nabatunan iyaman sa Dios. Ikaw gid ang among kusog, Lord. Niya miron ang awitan halaran ang mga kanta. Ikaw ang kusog kanako kalipayong dalampanan abot man ang problema
walay maikapangbaran, walay maikahiman sa imong gugma. Saman kalayo. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Lord, ako sa tilan mo, magsimba kanimo Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, kalipay ko. Ang puso kanako, kalipay o dalampanan. Muabot man ang problema, walay maipahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tilan mo, magsimba kanimo Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw ang puso, ikaw akong Diyos, o kalipay ko. May balik mo buhay nga Diyos. Amen. Salamat sa awit nga makalangit nga gihalad sa ato mga kaigsuonan diha sa atong buhi nga Dios. Niining sunod nga bahin mo ni siya usa sa pinaka-importante nga bahin nining maong pag nagsimba nato. So atong ipahiluna ang atong mga kaugalingon, niya atong andamon ato ang mga Biblia, kung naaman sa cellphone atong andamon niya, labaw sa tanan atong andamon atong kasing-kasing ug atong una-una nga andam ta maminaw sa pulong sa Ginoo nga pagadadon sa atong pastor si Pastor Gideon Candelario. Atong pakpakan ng buhi nga Dios. So dalaygon ng Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan ato pakpakan ang Dios mga kaigsunan sa matagusan nato ka kinabuhi. Ang ato karong pagahisgutan nga mga mensahe sa Ginoo mabasa diha sa libro ni Jeremias kapitulo 29 bersikulo 11. Ato ning pagabasahon uban sa ato ang inablihan nga kasing-kasing, inablihan nga nahuna diha sa pagdawat sa mga mensahe sa atong buhi nga Dios. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon.
inay maalaot og paghatag kaninyo og kaugmaon nga inyong gipangandoy. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga mao'y nag-amuma sa tanan nga ming alagad kanimo, Dios nga nagatiman og nagpadayon sa pag-amuma o pagtagbo sa tanan nga misalig sa imong mga mensahe. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Niya kami o Dios labaw sa tanan sa pagpamati na usab sa imong mga pulong. Mga mensahe nga mo'y gikinahanglan namong masabdan, mga mensahe nga gikinahanglan namo nga mabatunan, ikinabuhi ug subayon sa among pagpuyo sa kalibutan. I-bless kami karon o Dios sa imong mga pulong, kay mao kanay among kinabuhi nga modala ka namo sa imong mga saad, nga imo gayud kaming pauswagon, imo gayud kaming panalanginan, dili lamang sa usa ka bahin sa among kinabuhi, kundi sa tibok namong pagkatao diha sa kalag, sa espiritu ug lawas ug guban pang mga gikinahanglan sa among kinabuhi. Padayon nimong pauswagon o kini imong sahad. Busa pasabta kami o pasubaya Ginoo sa imong pamagi. We declare blessing sa matag usa, nga ang matag usa Ginoo dunay kasing-kasing nga modawat, dunay kasing-kasing nga motuog, andam nga mo apply sa imong mga mensahe. We declare blessing every one of us in Jesus name. Amen. Og amen. Ang mensahe mga kaigsunan nga ato karong paghisgutan, naghisgot ni sa unsa gyoy angay buhaton sa tao. Unsa gyud ang angay buhaton sa tao sa tagsa-tagsa nato kalaraw or mga pangandoy o tinguha. Ang matagtaw mga kaigsunan, doon na yun ay pangandoy. Doon na ay mga plano sa kinabuhi. Ang matagtao. O walay plano sa tao nga wala makit-i sa Dios. Nakit-an sa Dios ang tanan, bisan gani ang atong unahuna. Bisan asa ta, walay nalilong sa Dios. Bisan asa, namanta sa atong Pinoy-anan, sa trabahoan, sa tanang mga kaila, sa simbahan o sa bisan asa ta, bisan ikaw ra usa, ako ra usa, nasayran sa Dios ang atong unahuna. Bisan sa imong paglingkod, nakit-an sa Ginoo imong kasing-kasing. Kung maminaw ba gyud ka o dili, nakasabot ba gyud ka o wa, andam ba ka sa pagkinabuhi o dili, ang Dios nasayod ni ana. Ang imong tapad wala masayod sa imong ginauna. Ang imong likod ug sa imong atubangan wala makakita sa imong kasing-kasing. Unsay mga tinguhag, mga pangandoy niini walay nasayod bisan ang imong kapamilya. Pero ang Dios dili nato mataguan. Nasayod siya kung malipayon ba ka karon nga naminaw sa pulong sa Dios. Amen ba? Ang Dios mga kaigsunan, Dios siya nga nag-umol sa tao uban gayud sa ihang mga plano. Amen. Kung nahimugso ang tao sa kalibutan, nahimugso usab ang plano sa Dios. Amen. Kisay butuan na. Kung naaga ni tao nga natao usab ang plano sa Dios alang kaniya. Kay walay tao nga natao sa kalibutan nga way plano ang Dios. Sa pagutong sa inahan aron ang iyang anak mo mataw sa kalibutan, ang Dios nakakita. Amen ba? Walay bata, batanon, idaran. Mga tao nga may gininhawa hangtod nining taknaa nga walay plano ang Dios. Wala gyud tao ana. Ang matag tao nga natao dunay gyud plano ang Dios. Ina imong tapad, dunay plano ang Dios imong kinabuhi. Og ang plano sa Dios mga kaigsunan labaw sa plano sa tao. Matud pa sa Isaias 55 nga gibasa kaganina nga ang plano or ang laraw sa Dios dili pareho sa plano or laraw sa tao. Asa ginabasa? Sa Isaias 55. Naanay gisulat diha mga kaigsunan. Isaiah 55. Diha sa bersikulo 8.
Kay ang akong huna-huna dili sama sa inyong huna-huna. Amen. Dili sama sa huna-huna sa mga tao ang huna-huna sa Dios. Ang akong mga laraw dili sama sa inyong mga laraw. Kay ang sa gingon, nag-ingon ang Ginoo, kay sama nga ang kalangitan habog kay sayuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw, o ang akong una-una kay sa inyong una-una. Sahay ang atong bation sa ato ang kanabitang kasing-kasing huna-huna, mubati tag kaluya kung doon na mga pagsulay. Usahay ang tao mubati og kaluya sa pagpangalagad, sa pag-atog balay alampuanan kung kadunay isang makadungog og mga bati nga mga pulong agin sa pagpangalagad. Nganong naminaw man pud kag mga pulong agin sa imong pagpangalagad? Hello. Sahay ang tao mga kaigsunan, maluya ang ihang pagtuo sa ihang pag-alagad sa Dios. Daghan kayo mga rason ang tao nganong dili siya makapadayon. Pero timan kung ang tao mas daghang rason, mas daghan rason ang Dios nganong natao ka. Wala ta matao mga igsoon aron pasagdan lang. Natao ta aron ta iyang atimanon ug iyang pauswagon ug iyang panalanginan. Pero ang pamaagi sa Dios dili pareho pamaagi sa tao. Daghang kay mga tao nga naningkamot aron ang iyang pamilya mabag-o, aron ang iyang pamilya madala diha sa pagpangalagad sa Dios. Doon ako'y usa ka ila mga kaigsunan nga grabe niyang pagpaningkamot, grabe niyang pagpanarbaho, layo sa gawas sa nasod. Sain ka, layo niya, gawas pag yun sa nasod. Pero tigong layo Giantos niya ang kamingaw sa pagkaon. Kay lahi ang ilang pagkaon, kay sa pagkaon din sa Pilipinas. Giantos niya ang kamingaw sa klima, kay lahi ang klima dito, lahi po ang klima dire. Ang rason nganong giantos niya ang tanan bisan ang kamingaw sa iyang pinuyanan para matagaan niyang kaugmaon niyang pinuyanan. Grabing ginastuhay, eskwela. Pero daghang napakyas. Kay dili ang pagpaningkamot sa kalibutan aron ang tao panalanginan. Kundili ang pagpaningkamot sa tao sa pagpangalagad sa Ginoo, pauswagon siya sa Ginoo. Daghan nga mga pamaagi nga ato karong hisgutan kun unsa gyud ang angay buhaton sa atong pagtuo ug pag-alagad sa Ginoo. Atong hinumduman mga igsuon, diha sa atong gibasa, ingon ang Dios mga kaigsuonan diha sa Jeremias 29 versikulo 11. Ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyo og mauswagon inay malaot o paghatag kaninyo sa inyong gipangandoy kaugmaon o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. Ang matag ginikanan mga kaigsunan, lingi-lingi imong tapad, kasagaran ginikanan na. Siguro inilingi po nimo ulitaw dalaga paingon mapunas pagkaginikanan. Maibog man sana. Ya muhangyo dayon mamisita dayon mawala dayon na kay namisita di ay. Alisod man pud kayo ang babay na wa kay namisita. Kitang tanan mga kaigsunan kung imong lantawon kasagaran mupundar gyud pamilya. Talagsa kaayo nga mga tao nga dili wala sa iyang hiyas ba sumala sa ato ang kauban miingon siya nga kining kinabuhi nga mag-inusara it is a gift o sa kagasa
Di ko malimot samtang nag-birthday si Brother Moses, unya mihatag og mga mensahe ang atong konsihal diri sa atong barangay. Nga matud pa kung ang usa ka tawo dili makaasawa, usa ka na ka espesyal nga gasa. Pinasahi nga gasa. Pero talagsa ra gyud kaayo sa usa ka gatos ka tawo, may nalag na usa. Kay kasagaran sa mga tawo mangita gyud nag partner. Amen ba? Huna-hunaon na to mga kaigsunan kanang atong mga anak, maminyo gyud na sila. Og ang matag usa ka ginikanan, nangandoy gyud nga ang atong mga anak mapahimutang. Mapalastada ang ilahang pagpuyo. Og daghan kay mga ginikanan, mga kaigsunan nga naningkamot sa ilang kaugalingong pamaagi, aron paghatag og kaugmaon sa ilang mga ginikanan apan sa likod sa ilang pagpaningkamot, ang kaguol og ang kalautan mauiilang na sinatian. Nganuman, kay ang laraw sa Dios, ang pamaagi sa Dios dili pareho sa pamaagi sa tao. Gipakita sa Dios kung unsaon aron ang atong mga kaanakan, kabatanunan, panalanginan sa Dios, pauswagon sa Dios. Wala ililong sa Dios ang ilang pamaagi, ang iyang pamaagi. Amen ba? Wala niya itago. Gusto sa Dios nga atong masabtan. Gusto sa Dios mga kaigsunan nga ato gayod nga i-apply sa atong pagpuys kalibutan kay timan ang pamaagi sa tao mapakyas. Doon naman to siguro di mapakyas, pero kasagaran, labi na kung saad, pakyas. Labi na kung saad, bahiran ti ka ugma. Mahorot na lang ng ugma, di yun na bahiran. Tinuod biya na. Pero ang saad sa Dios, muingon gani ang Dios i-bless ka ugma. Wa pa gani ng ugma, gi-bless na ka. Amen ba? Namunang, ang Dios mga kaigsunan, perfect yun kayo ang iyahang pamaagi. Ang iyahang mga buhat. Walay kulang, wala gyoy kana bitang makaingon kang dili ka makomportable. Ang tanan, mahimo yun nga makabaton og katagbawan. Dunay mga pamaagi ang Dios nga ato karong hisgutan. Nga maghatag ka nato mga kigsunan o mga idea o pamaagi aron ang atong Pinoy-anan panalanginan o pauswagon sa Dios. Timan ang gibasa, ang gisulat ni Jeremias mga kigsunan, naghisgot siya og kining mauswagon nga kinabuhi. Ang tanan mayo mauswagon nga kinabuhi. Nakakita ba kang tao nga mauswagon apan nagkaguliyang? Na ano? Nindot na unta ang ilang pagpuyo, kwartahan na unta sila, pero sige mag-away, bisan gani sa social media. Hello. Maingon po ng uban, siguro anang panahon na nganong ninani mami nga, naamtay kwarta. Pero bless kayo ang tao. Lahi gyud ang kahimtang sa taong gipanalanginan, og lahi pod ang kahimtang sa tao nga naningkamot siya sa iyang pamaagi kaysa pamaagi sa Ginoo. Amen ba? Ang pamaagi sa Ginoo mao ni daghan nga mga tao nga kung ang tao mo tan-aw lisod. Pero kung ang Dios na mo imutanaw sayon. Nganuman, kung ang tao mga kaigsunan mo tan-aw, moingon siya nga kung ako anak di ko kagwanta. Di ko kagwanta kung di ko kakaon og baboy. Magsige na lang ginamos, pero lantaw ko matingala lamang ko nila. Wala tuod sila'y insaktong sudan, pero malipayon man. Nganuman, doon ay panahon mga kaigsunan, inani ni siya. Bisag unsa ang naani mo, basta kay kanak bitang lami sa imong tunlan, gibless ka na. Pero bisag unsa pa na kanindot nga sudan, pero walili lami na sa imong tunlan, wala ka panalangin ni anak. Buti pasabot, walay blessing ang kinabuhi sa tao nga dili makasinati katagbawan.
Muna niingon si Apostol Pablo, ang tinuod nga gipanalanginan sa Dios, dunay katagbawan sa tanang mga butang. Ang tao nga dunay katagbawan sa tanang mga butang, malipayon nga muhatag og mga pagdaig sa Dios. Malipayon nga muhatag og panahon adlaw sa pagpasalamat sa Dios. Samas atong gihimo karon, pero ang mga tawo walay katagbawan sa mga butang, maguol kung muadto og simbahan. Nganuman sayangan man. Sama gud sa atong kinabuhi kaniadto. Maghuna-una ta nga, di ba sa una mga kaigsunan, maghuna-una ta kaniadto kanang ilang gisimbag ila pa nang gidaron, ano tay mapugsan. Kanang ilahang gipagsimba kung naa pa na sila'y gibunglaya na unta sila'y mapugsan. Pero wala sila masayod nga kung kita nagsimba sa Dios, labaw patang nagpugas para panalanginan sa Ginoo. Unsay giingon sa Biblia? Si Jesus miingon diha sa Mateo kapitulo 6:33, apan labaw sa tanan paharia ang Dios. Og pagkinabuhi uyon sa iyang kaubuton og ang tanang butang idugang lang niya kaninyo. Labaw sa tanan paharia ang Dios. Sa awit sa mga batanon kaganina mga kaigsunan, ingon diha nga ikaw ang kusog. Amen ba? Unya dunay message nga samtang nagkanta mi atong pakpakan ang Dios sa mga kalalakinan. No, wala pagyud ka kaabot ang uban nga mga kalalakinan. Unya naabot na diri karon. Daghan gyud unta, no? Atong pakpakan ang Dios, no? Daghan na gyud tang mga kaigsuonan dinhi nga gipanalanginan sa Dios. Ingon dito nga, muluhod ako sa tiilan mo. Spiritual message mga kaigsuonan about luhod, bow down diha sa presensya ni Lord. Kana bitang muluhod mga kaigsuonan, ang espirituhanong mensahe ana total submission. Kanang muluhod ba? Total submission. Kanang mo submit bitaw ka sa Ginoo. Dili pug ka kasabbitar mga kaigsuonan kung dili nimo isurrender ang kinatibuk-an sa Dios. Ang tinuod nga kusog nga gikinahanglan sa tao, mga igsuon, ang kusog gikan sa Ginoo. Dili kusog gikan sa tao o sa kalibutan. Kana bitang ayaw gyud og sugot nga magpuyo tas kalibutan nga nadasig kas istorya sa tao. Ayaw pug sugot nga naluya ka tungod sa istorya sa tao. Kay mahitabuan na magmahay ka. Mahayan nimo ang tao. Unya kung mahayan nimo ang tao, wala kay maani anang kahayuhan. Amen ba? Kay bisan sao na tugmahay, wa gyud nay pulos. Wa gyud na puy ganti. Mga igsuon ko sa Ginoo. Muna nga atong i-apply kini nga pamaagi mga kaigsunan aron pauswagon gyud ta sa Dios. Aron masinatian nato ang iyahang mga plano. Unsa gani ang plano ularaw sa Dios sa atong kinabuhi? Jeremias 29 versikulo 11. Pauswagon ka. Inay mo tapad pauswagon ka. Walay plano ang Dios nga laglagon ka. Walay plano ang Dios mga kaigsunan nga pasagdan ka. Ang plano sa Dios perting ninduta nga dili dapat nato kalimtan, pauswagon lagi ka. Dili lang sa usa ka bahin sa ato ang lawas o sa atong pagkatao, kun dili sa tibuok bahin, sa tanang bahin sa atong pagkatao, sa kalag, sa espiritu og sa lawas. Kaya atong tibuok pagkatao mga kaigsunan, kumpos ni siya sa tulo ka bahin. Ayaw gyud na ninyong kalimti kung dunay mga bata nga mangutana, ang atong tibok pagkatao kining atong gidaladala, kumpos ni siya sa tulo ka bahin. Unsa man ang tulo ka bahin? 1 Thessalonians 5:23. Ingon diha nga ang Dios nga naghatag kaninyo kalinaw, hingpit nga maghatag kaninyo unsa kalinaw man siguro na sa tibuok ninyong pagkatao. O sa nang tibok pagkatao? Sa espiritu, sa kalag, sa lawas. Maunay tibok na itong pagkatao. Unya, diha ka ng tulog kabahin sa atong pagkatao, mga kaigsunan,
Ang Dios dunay laraw. Inay mong tapad, dunay laraw ang Dios. Dili kay ang Dios mga kaigsunan naglaraw lang siya diha sa espirituhanong bahin. Wala gipasabot sa Dios diha sa Biblia nga espirituhanon ra ta mo uswag. Amen. Wala maghisgot ang Dios nga material ra ta pauswagon. Pauswagon ta sa tibuok natong pagkatao sa espiritu, sa kalag ug lawas. Ang espiritu mga kaigsunan mauni ang ato ang pakigrelasyon sa Dios. Hinumdumi mga kaigsunan, si Pablo nag-ingon nga ang atong espiritu pakighiusahan sa Holy Spirit. That is the Holy Ghost. Makigiusa ang Espiritu Santo sa atong espiritu aron magpamatuod nga ikaw ug ako anak nas Ginoo. Mao bitaw nang makasampitas amahan. Kay anak ta sa Dios, ang tao nga makasampit og amahan, tinuod siyang anak sa Dios. Dunay mga ebidensya nga pwede natong buhaton o sulayan sa kinabuhi sa tao, pakuyawi. Kung unsay naa siyang relasyon, mao ni iyang masulti. Kung unsay na siyang kasing-kasing, si Jesus mo na gawas yung baba. Kung tinuod kang anak sa Dios, pakalitan ka, muingon yung kang, praise the Lord, Jesus Christ. Pero kung pakuyawan gini ka, o niya, mugawas imong babo, mayong ka nga, balbal, minataya ka. Wa na, di gyud ka kaingong anak kas Ginoo, kay ang nasa imong kasing-kasing dili mao. Kay si Jesus mingon, kung unsay na sa tong kasing-kasing, mugawas na sa tong baba. Kung naa gani sa atong nahuna, mausad ang naa sa atong kasing-kasing. Kung naa sa atong nahuna kasing-kasing nga kita anak ta sa Dios mga kaigsunan, bisag unsay mga sitwasyon sa atong kinabuhi, pakalitan pa ka. Or ka dadon ka didong Marvin dito sa dagat, panananaon ka. Sige jud kayo Jesus. Enjoy kay may kagahapon mga kaigsunan na birthday ni Dong Jason. Enjoy kay me. Sulit jud kayo, sulit. Ang amo ang enjoy dito sa pagsilibrar sa ihang birthday. Nya pag man makuyog ang uban no. Sugin lang tamo, pero dili lang karon, mahurot tong oras. Nindot kayo mga kaigsunan kanang papuy-on gyud nato sa atong nahuna ug sa atong kasing-kasing ang mensahe sa Dios. Pilipos 4:8, kinahanglan punon ang atong nahuna sa mga maayong butang. Ligdong matahom, angay daygon. O gulay-laing makatabang ni ana ang pagbutang gayod sa atong nahuna o kasing-kasing sa pulong sa Dios. So muna nga, ang Dios na ay laraw, na ay plano, nga pauswagon ta, panalanginan ta, o kanang ingon siya diha nga nindot pagyud kaayo, tagaa diag kaugmaon ang imong mga pangandoy. Unsay giingon diha? Unsay giingon diha sa Jeremias? Tagaan ko pakaugmaon ang inyong mga pangandoy. But ipasabot na ay mga paglaom ang imong mga pangandoy nga pauswagon ang imong mga anak. Hello. Unya unsaon man unsa may mga pamaagi sa Dios aron na ikaugmaon ang atong mga anak. Sa miaging Domingo mga kaigsunan, ang mensahe sa Dios mao gyapon ang atong kinabuhi panalanginan. Not only in material, not only in emotional, physical, but also spiritual. Sa ato ang kinabuhi, spirito, kalag o lawas. Ang lawas mga kaigsunan, dili na kaangay mabalaka. Kay ang pamaagi sa Dios kinahanglan lipayon ra kaniya, magkabata lagi ka. Amen ba? Tinood biya na. Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Panultihon 17:22. Unsay gingon diha? Ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay.
hinay-hinay nga mawagtang ang imuhang maayong panglawas. Kung magsigi kag kaguol, sige kag kasuko. Munang gikuha ta sa lugar nga diin kaniadto, sige tag kasuko. Di ba na ay mga panahon kaniadto nga gamay ra gyud kahinungdan, pero pertinang pagkasuko Kabantay mo? Unya kinsa ganitong suko, kinsa toy alkanse? Siya mo'y alkanse. Tinura biyan na. Katong sige kasuko, katura sige kalkanse. Muna inay mong tapad, kung di ka malakanse, ayaw gyud og kasuko. Wa man. Kita kog tao mga kaigsunan nga magtiayon gyud dito syudad. Minaw siya sa akong programa. No gitaw nang iyang asawa kay ang iyang asawa trabahante magdiinar. Isang lagot ko sa ako ang bana, pastor. Musamot yung kong kalagot kay nga naman perti na kong sukua iniglingi na ko gahagok na. Alkansi lagi kuno siya. Nya bisan kuno siya alkansi nga naman, pastor. Masuko lagi ko. Muna iyang kalibgan ba? Kapalugod siya nga, siya ra gyud alkansi nga nung masuko man gyud siya. Pero ang pangutana, pastor, nga nung masuko man gyud kuno siya. Di man gyud kuno niya kapugngan. Ingon po to siya, di. High blood man. Trabaho siya DNR. Ang ihang bana, simple nga kanang mag-uuma. Nya, ako siyang gitambagan, silang duha dito sa prayer house. Ako silang gipandungan. Kabalo ba mo mga kaigsunan? Damor silang naminaw sa programa, damor silang giblas. Nag-start na ato ang programa na tong pulong mo kinabuhi ko sa radio o sa social media. Usa sa mga panalangin nga akong nakita diha sa ilahang pagpuyo, ang ilahang yuta dito sa Lunas, Bourbon, Cebu, sa North, gibutangan og simbahan pertinda ko atong pakpakan ng Ginoo. Dili lang sa physical, material sila gipanalanginan, pati usab sa espiritual. Nganuman, kung doon na kay dapit sa kinabuhi, mapabutang man nga imong gihalad sa Ginoo, timan di na kalimtan niya. Wala gayud magsulti ang Ginoo nga kung unsay imong gihalad, dili na unsay imong gihalad iyan ang kalimtan. Wala gyud magsulti ana. Pero ang Dios nagsulti nga kung unsay imong gihalad, iyan ang ampingan. Amen ba? So dunay mga pamaagi ang Dios aron ang atong mga pangandoy tinguha sa atong kinabuhi uban sa atong pamilya, mga kaigsunan, tagaan og kaugmaon, pauswagon ug unsa may atong gitinguhag mga pangandoy, tagaan niya kaugmaon, gitawag sa paglaom. So dunay mga pamaagi ang Dios mga kaigsunan nga gikinahanglan nato nga ukayon utun-an pag-ayo. Now, ato sang hisgutan kining pulong laraw o kining pulong plano. Mangutana ko ninyo, labi na sa social media, ninyo tanan, unsa may makita ninyo aning pulong plano? Plano. Makabasa mog litra nga plano, unsa may gipakita ana? Makabasa mog litra ba? For example, imahinasyon, magsulat ko dirig P-L-A-N-O, plano. Unsa may gipakita ana? Unsa may gipakita sa word plano? Hello. Kisay na ay mga hunahuna na. Ang hunahuna sa uban ay nitulak na. Kana focus lang ta. Kay diha ta makakaton. Sa social media kisay ga monitor. Basing na ay mga mensahe atau aking sunan sa social media. Sa pulong plano, unsa may gipakita ng pulong plano? Ha? Maghisgot ganing plano ang gipakita na direksyon.
Makakita gani kag plano, plano sa balay. Porma, direksyon sa iyahang kuan, kanang direksyon sa iyahang say tawag ana, pundasyon. So mo na gipakita mga kaigsunan, direksyon sa kinabuhi. Maghisgot gani plano mga kaigsunan ang gipakita ana, direksyon o katuyuan mga igsoon. Magplano gani ka, naagyo ng katuyuan. Plano kag balay. Unsa may imong katuyuan nganong magplano kag balay? Para doon na kay kapuy-an. Ala lang magplano na kag balay, hindi kahuman, imo ra pasagdan. Plano kag balay mga kaigsunan, tanan imo na nang kana bitawng gitun-anan nimo na. Una sa tanan, maintenance. Like example, magplano kag pamilya. Magplano kag pamilya mga kaigsunan, asa man unsa may imong direksyon? Unsa may gikinahanglan nimo? Unsa may katuyuan? Unsa may mga gikinahanglan? So maghisgot tag plano mga kaigsunan. Nagpakita na sa direksyon ang buot ipasabot ana sa biblikal nga pagpakita sa word plano, direksyon sa kinabuhi, katuyuan sa imong kinabuhi o kabubuton sa Dios sa imong kinabuhi. Timan nagsulti ang Dios nga dunay plano og laraw ang Dios sa imong kinabuhi. Gusto ang Dios nga masayod siya o gusto ang Dios nga masayod ka sa direksyon sa imong kinabuhi, asa na paingon, asa na padulong, humanta nining kalibutan na, human ang atong kinabuhi sa kalibutan. Gusto ang Dios nga masayod ta kung asa ta paingon. Kay daghan kay mga tawo nagtuog Ginoo, pero kutob ras minteryo ang nahibaw-an. Ug dili gusto ang Dios nga usaka sa mga tao nga inana og panabot. Nya daghan ra ba kayo mga tao nga nagtuo og murag damgo. Ang ilang pagtuo murag damgo ba? Inig kamatay mo ingon dayon nga tao si Mateo, si Pedro ug si Juan to na Dios Ginoo. To anas Ginoo si Pedro ug si Juan, si Mateo. Example, kisa may wala dili ra ta maghisgot og ngalan res mga tao. Kinsa man po nga ngalanan no nga wala diri? Mateo, murag wala mo kakadungog Mateo diri no? Naa? O si kisa man Santiago. Wala, si Santiago na lang. Kay Pedro na po Pedro. Santiago na lang. For example, si Santiago namatay. Ang pamilya ni Santiago mo anak gyud nga ang mga tao maingon nga tuan na gyud sa kamot sa Ginoo si Santiago. Ang pamilya pod maingon guol jukos kamatayo ni Santiago, pero saon taman tuan na sa Ginoo. Ya himan-himan inig kalag-kalag mo atong minteryo. Santiago, kumusta na ka? Tuan na sa Ginoo niya nang musta di sa minteryo. Di man no? Hapit na labak karag-karag September, October, November. Gusto sa Dios nga masayod ta sa direksyon kanang paingnan nato. Amen? Kisa ko nang gikaingon, dili mo sugot ang Dios nga ang atong nauna kutob ras minteryo. Nya muingon lang ta nga tuan as Ginoo. Hinumdumi ang atong kinabuhi inig kahuman ni ining kalibutana, dunay duha ka dapit nga giandam ang Dios. Langit, imperno, imperno, langit. O gusto ang Dios nga masayod ka, kinsa ang mga taong makaadtog langit? Kinsa man pud ang mga tao nga makaadtog minteryo? Mga kaigsonan, ang minteryo, imperno. Gusto sa Dios, muna niyo siya, ako ang nasayod sa akong mga laraw. Sa paghatag kaninyong mauswagon. Sa pakigrelasyon sa Dios, dapat muuswag ta. Sa pag-ila sa Dios, dapat muuswag ta. Sa itong pag-ampo, mga kaigsunan, dapat mas madasig ta. Dili kay magkaluya.
Ang tao nga nadasig sa pag-alagad sa Dios, mudasig yun na sa uban. Amen ba? Munang salamat sa Ginoo nga daghan gyud ta nga nanimba karon. Atong pakpakan ang Ginoo, mga igsuon. So unsa man ang mga angay natong buhaton aron ang plano sa Dios, laraw sa Dios, mga tinguha sa Dios mahitabo sa atong kinabuhi. Una mga kigsunan, ipadayon ang imong pagtuo sa Biblia. Walay lain nga number 1 nga gihatag sa Dios aron ang laraw sa Dios mahitabo sa imong kinabuhi. Unsa ang laraw o plano sa Dios? Muuswag ka. Unya diha sa pagkamauswagon, duna kay padulngan. Gusto sa Dios makakita ka sa imong padulngan ba? Kay kung dili ka kakita sa imong padulngan, mubalik ka sa imong kagahapon, makasakitan ra gyud ka. Kay daghan man kang mahayan, muana man ka nga dili ko main-ani ug dili patungod sa akong papa, dili ko main-ani kung dili ko mahitungod sa akong mama, wa ko nila pa eskwelaha. Daghan kayong mga inana og nasabtan. Pero kung nasayod ka sa ato ang padulngan nga ditos unahan, dili ka pasagdan sa Dios nga gialagaran. Kay ngano man gitudloan man kas iyang direksyon. Imong direksyon ba? So una, mga pamaagi, mga kaigsunan aron ang laraw sa Dios, ang plano sa Dios mahitabo gyud sa atong kinabuhi. Speaking about kinabuhi, dili lang na sa imong kaugalingon, kundi sa imong pamilya, sa imong mga anak. Nga ang imong mga anak mahimong panalangin sa dihang ikaw mahimo na kang tiguang. Nindot piya kayo mga kaigsunan, ako nagtanaw ko nilang Brad Ramon. Gipasakay sila, kisamtay kauban ni Brad Ramon nga nagsakay atong baro-baroto. Lipay kong laglantaw. Kung ang iyang mga anak wala pa ni panalangin sa Dios, magsigim naghilalisay. Tinuod na eh. Pero yung mong makitaan sila nga gipanalanginan pag-ayo. Dili lang sa espiritual. O gusto sa Dios nga dili lang usa ka bata, duha ka bata, kundi tanang mga bata. Munang kamo mga batan-on nga niya karon pagtarong mo samtang doon na po'y panahon. Ayaw gayud usiki ug binuangi ang higayon ug panahon nga gihatag sa Dios nga makaalagad mo sa Dios. Kay ang Dios nagsulti, dili makalabaw ang kakugi ninyo kaysa panalangin sa Dios. Kinsa may panalanginan sa Dios katong walay panahon sa Dios? Simpre katong nanimba. Tan-awa ragon ng mga tao diha sa Biblia. Daghang kay mga tao nga sigig daig sa Ginoo pero wa gyud pasagdahi sama sa imong nasinatian karon. Number 1 mga kaigsunan aron mahitabo ang plano sa Dios sa atong kinabuhi nga muuswag gyud ta. Ipadayon ang pagtuo sa Biblia. Ayaw sugot nga muintertin pa kag mga pulong sa kalibutan nga dili gikas Biblia. Hello. Ayaw gyud og ihatag ang imong dalunggan sa mga babas mga taong way Ginoo. Amen. Si Tia Rita lang akong ikuan. Kamutanan man. Matud pa siyang istorya kung wa pa'y nahitabong simbahan diri. Kanunay rang gubot ang iyang una-una. Pero karon malipayon na siya. Tanawa. Dili lang siya Rita, si Mama nagkagwapa atong pagpakan ng Ginoo. No? Nagkapata. Kaya nga naman makatiguang lagi ng sig-away. Tinuod biya na. Manggawas man ng istorya nga di mao. Muna nga ipadayon ang pagtuo diha sa Biblia. Og ayaw gayud pagduha-duha. Munay pasidaan. Ayaw pagduha-duha kung mutuo ka sa Biblia, mutuo ka sa pulong sa Dios nga naa gisulat sa Biblia, ayaw gayud og duha-duha. Kay matud pa ni Santiago kapitulo 1 atong basahon.
Santiago Kapitulo 1 mga kaigsunan, versikulo 6 dayong hangtod sa city. Ingon dinhi, apan papangayuas siya uban ang pagtuo sa wala kayo pagduha-duha. Kaya ang nagduha-duha sama sa balod nga mo sunod bisag asa huy pa. Sa hangin, ang tao nga sama niini dili makapaabot nga hatagan sa Ginoo sa iyang gipangayo. Nangayo ba ka nga mauswag imong mga anak? Di ka kahulat ana kung naa kay pagduduha. Ang tinuod nga tao nga naghulat, tao nga mingsanong sa pamaagis Ginoo. Amen ba? Sultihan ta mo, unsa man ang kalisod kaniadto sa inyong kinabuhi, karon gipanalanginan namo pagayo. Damor pagyud mong panalanginan, basta ipadayon ra gyud ang pagtuo sa pulong sa Ginoo. Sa Biblia mga kaigsunan, kung imo ra gyung tun-an ang Biblia, walay tao diha sa Biblia nga gipasagdan sa Dios. Walay tao nga gipasagdan diha sa Dios, tong tao nga nagtuog Dios. Sa kadaghang mga taong nangamatay, pero ang tao nga nagtuog Dios, nagpadayon nga giproteksyonan sa Dios. Like Noah. Kisa may nakabasa sa istorya ni Noah. Like sa mga Israelita, si Jose, nindot kayo ang mga istorya mga kaigsoon. Nya munay madunggan, masabtan sa mga bata, layo sila sa mga buhat sa kaway. Muna nga kagahapon walay mga bata day kagahapon nga ni are kay wala mapoy mga magtutudlo kay nagkuan man nag happy birthday mami dito sa bus dako pagkanindota. Sunod mga kaigsunan nga mga pamaagi, pag kinabuhi kanunay diha sa pagtuman o pagbuhat sa kabuton sa Dios. Timanin niya, ayaw undang sa pagtuo sa pulong sa Dios. First, muna siya, ipadayon ang pagtuo sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Ipadayon ang imong pagtuo sa Biblia. Maunay una, akong advice mga igsuon mauni. Busy man gyud ta dinhi sa ato ang kinabuhi no sa kalibutan. Kaysa mo agree. Mo agree mo? Nga busy ta diri sa kalibutan? Busy oy. Diha ta dapat magpatudlo sa Ginoo nga Lord, kining naaso na una na kong busy ko nga daghan kay kong giapas nga trabaho. Lord, ayaw tuguti nga mamatay lang ko hangtod inani ra gyud akong kahimtang. Kay magsiki ra man gyud ka busy tinuora. Wa ta kapahimulo sa kinabuhi diri sa kalibutan kung magsigi ra ta ka busy. Murabag ang ato ang kinabuhi na tao para manarbaho ras butang. Ang mga butang lang mga kaigsunan, murag sila ray nakabenepisyo sa atong kusog. Nasabdan? Nakuha ninyo? Murag nahimo tang trabahantis mga butang ba? Tuan nahatag nato ang kusog. Tuan nato nahatag ang panahon ng atong nahuna. Usahay, mawagtang ang atong pasensya. Gagmay na lang kaig sipyat, pertinagyong pagkanindota. Murag lami na ikuratsa. Nya gamay na lang istorya. Ulbo na. Kay grabe bit, perti lang yung bisiha. Diha ta dapat mangayo ni Lord. Lord, ilid ko Lord. Nga dili bitaw ko kanang grabe na kabisi. Grabihan naman kong bisiha Lord. Wa nagyo ko'y panahon nimo. Di na kay ko kaampo. Di na kay ko kabasa Biblia. Pangutana, unsaon na to pagkasiguro nga nagpadayon ta sa pagtuos Biblia kung wa tay panahon sa Biblia? Hello? Hello? Muna ako advice, mga igsoon. Inyong mga anak, tutuki. Walay lain nga angay mo tutok sa inyong mga anak
kamo mismo. Tutuki sila, kanang eksamina sila ba, kanang check up pa sila kung nagbasa ba na sila Biblia. Kay waylain mga kaigsunan nga pamaagi aron ang laraw sa Dios, ang plano sa Dios mahitabo sa imong mga anak, ipadayon ra gyud ang pagtuo sa Biblia. Unsaon nato pagpadayon sa pagtuo nila sa Biblia kung kita mismo wa ta magpakabana kung nagbasa ba na sila Biblia. Unsay giingon sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8, ang Dios mismo nagsulti kanto kang Josue. Si Josue ug ikaw ug ako kita pareha nagkinahanglan niini. Amen ba? O say gingon, ayaw kalimot sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanang nahilsulat niini, ang resulta mo uswag ka. Gusto ba ka nga mauswag ang imong anak? Hello. Gusto ba kang magmalipayon ang imong mga anak? Pabasahag Biblia. Ayaw pasagdahian ng silpon. Pwede ni mo na silang tagaan og panahon nga mutan-aw silpon, pero please mga ginikanan, pabasahag Biblia inyong mga anak. Brother Moses ni Honghong, may ragyong wa pagkiyo anak. wala ko kabalos imong gihonghong. Tinood biya na, our responsibility that is not out is all about food. Asa sa? Dito Miss Balas gahapon, wa na. Ang mga babay gagmay na lagtabon. Gagmay pagtabon ni ana pa sa iyalahang kuan. Ikaw nga nagtan-aw, ikaw na lay mo lantaw. Lantaw ikaw na lay mulingi. Nya ang uban sa duais kayo mulingi to pero ang mata gaana. Wa gyud. Mana nga ang resulta magulang Dios, masuko ang Dios. Munang sa akong bahin akong gi-enjoy ang among gi-enjoy dito ang birthday ni Dong Jason. Sakay-sakay gusto kong muadtos mga dagat niya akong ilingaw nga bata lantaw dito sa dagat. Ya pinigsalum-salumay may lantaw nga miso nga isda ba. Perting tinawa ang dagat. May pasensya mga kigsona no sa social media. Kusog kayo ang ulan diri sa mua. Ang atong simbahan wala pa may kuan kanang wala say sa kisami. Mao ni kanang disadvantage man siguro na sa walay kisami. Kansita kung mag-uwan. Pero dili man noon sige uwan. No? Dili kayo clear ang tingog labi na sa social media, grabe kasaba kay wala may kisami ang ato ang simbahan. Pero bless kayo ta mga kigsunan kay nagkanindot ang atong simbahan atong pakpakan ng Ginoo, no? So ipadayon gyud ang pagtuo diha sa Biblia. Dayong ipadayon ang pagtuman sa sugo sa Dios o pagbuhat sa kabuton sa Dios. Amen ba? Ikaduha, aron mahitabo mga kaigsunan ang plano o laraw sa Dios nga muuswag ka, ayaw gayud og kaluya sa pagbuhat sa sugo sa Dios. Amen ba? O pagtuman sa unsay gusto sa Dios. Mateo kapitulo 6:33. Apan labaw sa tanan, paharia ang Dios. Ang tanan mo, paharia ang Dios. Sa atong kinabuhi, sa tanang mga papa karon, sa tanang mga mama nga niya dinhi, ang gusto sa Dios, ang pamaagi sa Dios aron mouswag ang atong mga anak, aron panalanginan sa Dios ang atong mga anak, atong mga apog, unsa pa diha. Tumanon ra gyud nato ang sugo sa Dios. Amen ba? Klaro ra diha? Klaro ra? Tumanon ra gyud nato ang sugo sa Dios og padayon natong buhaton ang unsa may gustos Ginoo. Unsa gingon? Pari ang Dios. Og
tuman sa kabuton sa Dios. Apan labos sa tanan pahariya ang Dios og pag kinabuhi kamo uyon sa iyang kabuton. Unya ingon dahil siya tanang butang, spiritual, material, financial, tanan. Ingon ng Dios, si Jesus Christ ang nagsulti o gisulat ni Apostol Mateo, tanang butang ihatag ra niya kaninyo. Amen ba? Timan ini. Kung ang Dios mo hatag kanimog butang, bot ipasabot, kasaligan ka ana. Amen ba? Kasaligan na ka, bot ipasabot, dili nakama, kanabitang, ang butang manggod nga dili ka kasaligan, ang mahitabo manggod, mahimo kang kanabitang trabahantes butang. Pero kung kasaligan na kas butang, ang butang maunay mo tabang nimo. Timan ini ha. Maunay usas sa mga mensahe nga gusto sa Dios kinyong masabtan. Ang butang nga kanabitang unsang butanga nga kasaligan ka, kanang butanga mutabang na nimo. Hello, kay kasaligan naman ka. Pero kung ang butanga di ba kakasaligan, timan ilhanan sa butanga dili kakasaligan, ang butang dili nakatabang nimo. Usay bote pasabot. Inani ni. Hatagi kuno kog butang. Hatagi kuno kog ngalan sa usa ka butang. Unsay ngalan sa usa ka butang? Tagay kuno ko. Usa butanga? Usa? Cellphone. Kasaligan gani kas butang. Kanang butanga cellphone, kanang cellphone like kani. Kaning cellphone kung kasaligan na kaani, mutabang na ninimo. Pero kung di pa kakasaligan, hinumdumi, mudaot ninimo. Nakuha ninyo? Kung dili pa kakasaligan og cellphone, ang mahitabo ini, dili ni katabang nimo. Pero kung kasaligan na kaani, mutabang na ninimo. Hello? Mutabang na nimo sa pagsulbad sa unsa may imuhang mga pangutana. Tinod na, gamiton sa Ginoo ni cellphone. Daghan kayong mga kaigsunan nga na dili na wala ko kay kita. Dili mi kaila. Pero nahimong instrumento ang cellphone nga nabag-o sila. Nahimong instrumento nga nausab ang ilang pagpuyo. Maingon sila, Pastor, bless kayo mi nga nakadungog mig muali. Bless kayo mi nga nakadungog mig mensahe sa social media. Sa imong pagsangyaw sa social media. Pero kung wala pa makatabang nila ang cellphone ug dili pa sila kasaligan, ang cellphone mudaot rana nila. Ang mahitabo, mahurot na lang ng oras, siglan tawag cellphone, ang mataray na luya. Daghan kayo mga bata nga dili kasaligas butang, nadaot ang ilang kaugmaon. Hello? Ug ayaw sugot nga magbaton kag butang nga di pa kakasaligan. Ang word kasaligan, kaantigo na kang mogamit sa butang aron ikaw taya kang tabangan. Nahimo siyang partner nimo. Ang problema ana kung ikaw nay partner para sa butang, nahimo kang servant sa butang. Hello? Naggasto ka pag-ayo, time, wala na kay panahon sa Biblia, kay tuan na kas butang, dili na kabubuton sa Dios. Unsay giingon? Paharia ang Dios og pagkinabuhi uyon sa iyang kabuton. Amen. Uyon sa iyang pamagi, uyon sa iyang gusto. Og ang tanang butang idugang ra. Nganong dili man idugang sa Dios ang mga butang, ang ubang mga butang kay naa manggani kay butang di pa manggani kakasaligan.
Madaot manggani ang imong kinabuhi sa butanga na animo. Unsa pa ka ang ubang mga butanga di pagyud ka kasaligan. Muna ngayon katingala kung dunay mga butanga bisag saon nimo pangandoy hangtod karon wa pa. Kay dili gusto ang Dios nga mahimo kang servant sa usa ka butang. Amen. Tinura bitaw na. Timan magkadaghan na gani amang butang ug dili ka kasaligan ana magkagamay imong pasensya. Mabisi na gani kag samot ana. Dili na blessing. Pero bisag unsa man na kadaghan nahimo na ng partner sa imong mga panginhanglan, that is a blessing. Like example, motor. Kung ang motor nakatabang nimo, that is a blessing. Pero ang motor nakatabang, wala makatabang nimo, nakadaot nimo, that is not blessing. Like example sa akong amigo, mag-agbaya gyud mi ato inigkita na mo sa eskwelahan, grabe mi ka close. Nya amo ang sangod kanang guard. Mag-agbaya gyud mi. Karon gusto gyud siyang makamotor. Gipalitag motor. Di pa siya kasaligan, pero kabalo na laging mo drive. Maayo na kayong kanang mo banking-banking. Salig na gyud kay maayo nang banking. Pero dili blessing ang butong motor niya nganuman ang iyang kinabuhi gikuha sa motor. Nahubog siya, nag-drive, nabangga, patay. That is not blessing. Namatay ramang gani usa ka butang, unsa pa kaha kung ihatag ang tanang butang. Munang ingon ng Dios, dili basta-basta nga ihatag niya ang ubang butang. Ang ingon diya ang tanang butang. Ikinabuhi usa nato ang kabubuton sa Dios. Amen? Diha ta dapat mabisi. Kisa may nangandoy butang, isang kamot. Wala gyud ko na sila mangandoy butang. Pero na ang iyang kaila og makabutang, moingon, ako pa lagi Lord. Kisa may nangandoy butang, balay, sakyanan, mapahuman ang mga bata, di ba nindot kayo ang mga bata kanang maplastada ang pagpuyo, ang ikinhanglan butang. Gusto tang nangandoy butang, ang pamaagi sa Dios aron ato ang maangkon ang iyang mga plano og laraw, pahari ang Dios. Ikaduha, tumana og buhata ang kabubuton sa Dios. Og pag kinabuhi uyon sa iyang kabubuton, uyon kanang uyon dili sumpak. Amen ba? Og ang tanang butang ihatag ra gyud na. Diha ta dapat mukugi sa pagkat-on sa kabubuton sa Dios. Unsa may kabubuton nimo Lord, pasabta ko. Unsa may pamaagi nimo Lord, padawata ko. Sa akong kinabuhi mga kaigsunan, grabe kadaghang mga pangutana kaniadto ang nakatubag Biblia ra. Amen. Muna mo yung kung bless kayo ang taong dunay panahon sa Biblia. Munang sugod karon ning na imong tapad, magbasa na tag Biblia. Ako malipay kay ko mga kaigsunan nga makakita ko mga tao nga magbasa gyud Biblia. Kay kabalo man ko sa iyang pagbasa dili gyud siya malkansi. Di gyud malakansi ang tao nga magbasag Biblia. Kaysa tao batan-on o bata nga way basa-basag Biblia. Bisag saog paningkamot sa mga ginikanan, wa gyapoy kapaingnan. Tinuod na Pero ang batan-on nga magbasag Biblia, bless kayo. Munang malipay yun ko nga dunay mga batan-on nga makit-an ako nga magbasag Biblia. Kay kabalo man ko nga dunay kapaingnan ang iyang pagbasag Biblia. Kisay nagbasag Biblia sa usa ka semana. Atong pakpakan ang Ginoo no, si Daykura. I-bless sa Ginoo ang inyong mga anak Daykura. God so will. Kamong tanan. Muingon ko nga,
I declare nga mabless mo tanan, pero start na sa pagbasa ng Biblia. Tinuod na. Kay kung mahitabo man gud mo ingon nga, Pastor, mo deklarara di ay kag i-bless ming tanan unya mahitabo. Ang mahitabo man gud ana, masayop ang Biblia. Kay naplastada na magud ang pamaagi sa Dios, ang laraw sa Dios ba? Ang plano sa Dios plastada na, ang direksyon sa Dios gipakita na. Amen ba? Inay mo tapat, basag Biblia. Og paria ang Dios. Unya sunod, pag kinabuhi yun siyang kaubuton. Diha ka mo kogi. Mga papa, mga mama, please, hatagig oras sa inyong mga anak. Panguluhin ninyong basag Biblia. After 5 years to 10 years, makakita mo ng inyong mga anak lahi sa ubang mga anak. Pero karon nga nakadungog mo, wala mo magpakabana nini, timan ang inyong mga anak walay kapariha sa mga anak sa kalibutan. Magbisyo ra na. Pero kung inyong gibuhat ang mensahe sa Dios ninyong nadunggan karon, and I declare nga ang inyong mga anak i-bless gyud na sa Ginoo. Amen? Mga papa, mama, ako mga pagdasig, start today, pabasaha ang inyong mga anak og Biblia. Dili ko maingon once a day, dili sad ko maingon once a week. Basta pabasaha ang inyong mga anak sa Biblia. Kay naay laraw ug plano ang Dios nga mopauswagon sila. Gihangyon ako ang tanan sa pagpanindog. Ipataas ang inyong mga kamot. Pangayua sa Ginoo nga tagaan mo kadasig sa paglid sa inyong mga anak. Ayaw sugot nga kutobra ka sa pagpaminaw. Ayaw sugot nga igora ka mo ingong sakto gyud. Walay mahitabo sa imong pamilya o sa imong mga anak kung duwa kay buhaton. Timan iyang giingon sa Biblia, unsay imong gipugas, imo nang anihon. Kung nagpugas kag sakripisyo sa pagtudlo sa imong mga anak sa pulong sa Ginoo, after 5 years to 10 years, makita nimo nga ang imong mga anak di pasagdan ni Lord. Amahan mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa imong mga laraw, plano sa matag usa namo ka kinabuhi. Nga imong isugilon ka namo nga sa matag himugso di ay sa matag tao, na himugso usab ang imong mga maayong plano. Doon na kay mga plano sa mong kinabuhi o laraw sa among kinabuhi nga ni akaron nga imo ming pauswagon. Not only sa usa lamang kabahin sa among kinabuhi o pagkatao, kundi sa tibok pagkatao. Amahan, niya o Dios ang mga amahan, mga inahan, mag-isa sa ilang mga kamot, aging pag-surrender diha kanimo. Kay nasayod kami, wala mi mahimo kung wala ka. Among gipangayo o Dios nga imong ibutang karon sa among naunang kasing-kasing, ang kaisog, kadasig, kalipay sa pagdumala o paglid sa mga bata nga mubasa gayud og Biblia. Sa mga batanon, inay among pasagdan sa silpon, kay wala gyud sila'y maayong kapadulngan kung amo ra silang pasagdan. Salamat o Dios nga imo kaming dasigon ug imo kaming pahinumduman nga dili lamang igo kaming maminaw kun dili sa pagtuman. We declare blessing sa tanang mga amahan nga niya karon nga dili gyud sila magpasagad sa ilahang mga anak. Kung dili ilang amumahon ang ilang mga anak ug tagaan nila og Ginoo og time sa pagtuon ug pagbasa sa Biblia, kay mauni ang imong pamaagi aron ang imong mga laraw plano nga muuswag ila gayong masinatian. We declare blessing sa tanang mga mama, dili sila magtinapulan ug dili sila mahaylo sa social media, dili sila mahaylo sa cellphone ug uban pa, hinuon magpakabana sila sa imong mga pamaagi ug ila kining hihatag ngadto sa ilang mga anak kay mo ni tinuod nga gikinahanglan sa pagpuyos kalibutan. We declare blessing sa mga batan-on nga niya karon nga makasabot na sa ilang nasabdan dili nila ni kalimtan ug makasabot sila sa unahan pang mga eksplanasyon sa imong mga pulong sa dihang magbasa sila sa imong mga mensahe. We declare blessing upon blessing in Jesus name. Amen ug amen. Inay mong tapad, basa ang Biblia.
Salamat sa pulong sa Ginoo, no? O karon adto ta sa atong halad. Mahigugmaon na to nga halad para sa atong buhi nga Dios sa tithes and offering. Atong awiton ang mohatag sa kalipay. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Mohatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, motaig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Muhatag sa kalipay diha sa Ginoo. Daigon ta ang Dios, motaig kaniya sa malipayong kasing-kasing. Hallelujah. Akong gihangi ang tanan sa pagpamarog o atong iisang atong mga kamot alang sa pagampo. Nalaygon na mga Dios, salamat Lord, intak na sa kautuhon, imong ihatag sa mo ang kinabuhi. Salamat Lord sa imong mga pulong, ug bisan pa man Lord God, niining salpianong bahin Lord, salamat Lord nga ikaw kanunay nga nagadasig sa imong mga kaanakan, sa imong mga katawhan Lord nga magpadayon sa pagkamatinud-anon diha kanimo. Ug salamat Lord nga ikaw ang Dios nga mo'y kanunay nagpanalangin sa bisan unsa man Lord God nga matang sa panginabuhian sa imong mga kaigsuonan Lord God. Salamat Lord, niining salpianong bahin nga ikaw ang Dios nga may magapanalangin ini nga makatabang kani Lord God ug usa kini sa maagi Lord God nga makapalambo sa imong balay alampuanan Lord God. Salamat Lord, ikaw ang kanunay nga Dios nga magapanalangin ug pinilo-pilo sa tagsa ka panimalay nga niadiri karon Lord God. Ug salamat Lord God sa imong mga pulong ug ang kanunay nga pag-uban diri kanamo Lord. Among balik ang pagpasidungog diha kanimo Lord God, pinaagi lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, manglingkod sa ta sa makadyot mga igsoon ko sa Ginoo. Ya, mga pagpahibalo sa umaabot kanang Domingo na pod. Taas mo putag pangandaman mga igsoon kay usaman ka semana. Amen. So, sa sunod Domingo ang schedule kay i-schedule magidato ni igsoon kay mga kaigsuonan kay na may uban nga ganahan na unta kay itong muhatag og kadaugan murag kuan mi siya murag maulaw ba may maning i-schedule nato kay ingon diha wala ko na pinugsanay pero walay balibaray para manigid sa atong Ginoo. So ang mo presider karong umaabot Domingo kay si Brad Serapin. Ya, amo scripture reading kay si Daisinde. O niya amo testimony kay dugay naman po ta gimingaw ani niya. Mga taod-taod na jud. Gimingaw man ta niya pero mas labaw na ang Ginoo nga gimingaw sa iyang kinabuhi. Ato ginang patestimonihon si Conchal. Karong dumabot Domingo. Daghan kini siya testimony kay kanang tingob ni iya ha kay totoo naman tunto siya makauban. So iya ang panahon karong Domingo. Daghan ni siya mga kadaugan. Ya, hatag tag kadaugan sa Ginoo, malipay baya ang Ginoo ana mga igsoon. So ang mo special number kay ang group nila Gaw Albert, apil na lang pod sila si Ate Cora, Gaw Joel ug si Tia Rita para makasabay ra pod inyo ang panahon karong umaabot Domingo. So ang kanang Sabado nga Bible story sa mga bata, wala ko naari mong anak. Wala ko ka-chat sa GC. Ya, kanang doon na may mga kanang kahapon nga kanang sa ulog ang atong igsoon si nanalaman si Dong Jason niya mo tulad ba kung na-chat nasubo kaayo ko ba kay la naari utong mga bata na si Lisa na niya wala ko ka-chat niya mga kay ko pasensya niya wala mo pud mo are
Ya, kasagaran po diri nga mga bata mga re, tapos yung mga kasilanganan nga na join po sila. Ya, kasagaran mga pag-umangko nako. Ya. Karong Sabado, padayon ra gyud mi kanang Bible story mi sa mga bata, mga alas 2. Ya, magpaabot-paabot ra gyud pud mi sa mga bata niya. Tabangi pud mi pagdasig sa inyong mga anak nga kanang mungari kay kanang nindot kayo ang atong mga bata nga malid sa pulong sa Ginoo samtang bata pa sila. Kay nindot magud ang bata matudluan, matrain sila samtang bata pa kay kanang mahimo pug jud na silang blessing sa umaabot mga kaigsuonan. So, ang akong hatag usab ni Pastor Gideon ang mga dugang nga mga pagpahibalo. So salamat sa Ginoo. Karong Domingo afternoon na ko'y klase o niya pagkagabi na po ko'y klase. Duha ka buka akong klasihan. Pero karong sunod Sabado na lang ang klase nato sa mga batanon. Din adto na sa atong practice. Klasihan ta mo sa Biblia o klasihan ta mo sa instrument. Tudloan ta mo unsaon paggamit sa vocal, kanang vocal diri, vocal cord. Nya tudloan ta mo unsaon paggamit sa instrument diri. Mga batanon, dili lang kay kumodasig 1-1, kundi ginasig lang ta mo tanan kung kinsay mo arirong Sabado after sa Sunday school sa mga kabataan. Tudloan ta mo, kunya praktisan ta mo diri. Kay hapit naman Disyembre mo palitag drums. Atong drum gyud ba? Nga kuan. Unya hinahinay naman nga nagka kompleto atong sounds nya nindot na gani siya gyud og gawas. Pero kulang pa gyud ni siya kay kinahanglan man na siya na sounds sa matag gadget. Sa bass, sa electric guitar, sa drums. Unya salamat sa Ginoo no nahuman na gyud ang ato ang panampungan atong pakpakan ang Ginoo. So, nindot gyud tan-awon nga limpyo siya. Unya ang karing likod ani mao na lang poy ako ang taraoranan. Pero akong gipaabot kato akong gi-order sa TikTok nga panggabas sa puthaw, simento og sa kuan kanang inani kahoy, pwede siyang gamiton sa kahoy kay diha ko naluya kanang gamit kog sirotso kay habol gyud siya. Kuan man god murag may pagka-binil, may pagka-simento kana sa kilid ba. Munang sinaw kay siya. Makahabol sa sirotso. Muna diha ko naluya pero salamat sa Ginoo kagahap atong Sabado miso. Biyernes sa hapon tibok Biyernes na human ako na diha panampungan. Nya wala ko mag-live kay pertig yung kapuya hagba gid ko. Nya murag kurog ko ba kay pag pinugong ana kay ako raman usa gataod ana. Unya karong simanahon na siguro makitaan lang pud ko ninyo diri sa toy mutabang. Ari ko diri kay medyo taas-taas ni diri kay hagbong pamantas yuta. Habog na ni. Kami Scout Joel taon mi ani diri sa Tigabas misahe ari da ko diri pastor kay puyaw man dito. Kay habog man si gut-gut. Salamat ko sa Ginoo na human gyud nato ning kuan. Nya sunod ani hinahinayon nako ni diri og skin coat. Kabalo man gyud ko may skin coat. Wala may dili gyud balaan basta kay imo rang tun-an. Sakripisyo lang pug ka. Ana skin coatan ako ni unya prayer ta natay glass. No, ato pakpakan ang Ginoo. Ato ang prayer mga kaigsunan nga makapalit tag glass sa 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ka bintana. Kanang 7 ka bintana mga kaigsunan na mensahe, spiritual message mga kaigsunan. It's all about God. Number 7. Manindot kayo atong simbahan. 7 ka bintana. Wa ko ka kuan na ha. Wala na pag gamaan ni, wala gyud ko magplano nga maunay mahitabo 7 ka bintana og 3 ka buok sira. Kanang number 4, number 3, number 7 nindot ka
spiritual message. Kanang mga number. Dili na pungsoy ha. Una nga, salamat kay sa Ginoo kung imo lang taon na itong simbahan. Wa pa'y usa ka tuig imong makitaan gagir di man ni Lord. Atong pakpakan ng Ginoo mga kaigsoon. So, wala na siguro'y kuan pa, paabot lang ta sa kana mo'y atua siguro ng once a month mag-landscape ta. Siguro unsa marong pizza sarong ikaduha rong Domingo, ikatulo. Ikaduha no? Karong bulana kanus aman ta mag landscape diri kanang bugwalanay gyud diri, mas nindot man gud nga tabangan gyud nato bisag sa usa ka bulan ka usara. Kay usap una ka chance mga kaigsunan nga naabitaw gyud tay na contribute nga kusog time sa tong simbahan. Sa usa ka bulan ka usa ta magdagyaw magbayanihan. Kanus aman nato na muhaton. Unsa mang pitsaha. Magbugwalanay gyud ta ako nagpalit na kog bara. Sige, next Sunday, mangutanan na sad ko. Nya sunod Domingo mangutanan sad ko. Kuyog mahurot na lang ko ning September. Wa pa gyud ta kabugwal. Busy man pastor. Nakadungog ra ba tag mensahe nga murag nahimo na tang servan sa mga kabisi. Wala na ta makontribute diha sa simbahan. So kanos aman unsang pizza 14 man ta karon. Pizza 14. Sabado kasuaman kanang naagid tanan. Sabado, next Sabado. Bisag unsa. Wala may lain, lalaki babae ra man gyud. Bayot wala may bayot. Kuan magbugwal tan karon sa man next Saturday. Ari tatanan. Sige, mga bata naman ta dire. Pangutana unsang oras ha? Kay basig ari na lang pud alas 3. Usa may bugwal. Buntag nya diri na lang pud ta maniud tugod. Usa man maglugaway ta kay naa koy pilit. Nama koy pilit gipalit katong itom nga pilit. 160 ba to? Usa ka kilo gipalit na ko sa dalagit. Pun-an na to. Sagulan man na to. Sa karong Sabado ha, mag-enjoy ra gud ta diri sa atong pag-alagad. Maura man gini pinaka-importante. Enjoy ra gud ta. Di pa man ta ka kuan tanom og bulak kay ato anang tamnan maibot ra man gyapon na kay wala man matarong. So karong Saturday una-una naara ba koy daghan na trabahoon. Ayaw i-appeal ni sa ato ang trabaho di as Ginoo. Amen. Sige, kinsa ang mutunga karong Saturday isa ko nung kamot. Murang ang uban mura gawas si konsyal kay naaman ni sila kuan naman ni si konsyal session nasa session sa kuan barangay. So kuan kanang Saturday ha, Saturday maglugaway ra ta. Maura na itong pahibalo niya pagdala mo og pala kabang na ako'y kabang tiko kabang kuan ning bara nana. Unya sako atong tabangan. Kana ato nang anak nato ibundak diha ang yuta para malibil na diha ato nang hukot don. Wala nay pahibalo, manindog ta. Ay budbud. Di aday budbud. Dala ni Brother Moses, Tatay Moses. Pagkadaghana. Sulod ni dito bis. Tupakpakan ang Ginoo ni Brother Moses. Salamat sa Ginoo. Bulahan ang nagpakaon kay damor siyang pakauno ni Lord.
Mao na ingon sa Biblia. So atong pasalamatan ang Dios, manindog sa ta atong i-closing prayer din pasalamat ta sa Ginoo sa budbud nga gidala ni Brother Moses. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, na salamat Lord sa imo mga pulong, bisan pa sa akong pagsugod ug niining nga taknaa nagmalampuson kami sa pag-aalagad kanimo, paghalad ug mga pagdaig, pagpasalamat, pagpasidungog kanimo, bisan pa o Dios sa paghatod namo o Dios sa kinatibuk ang namong mga halad. Lord, salamat o Dios nga imong gidawat ang mong mga halad, even Lord ang among kasing-kasing una nga among tibok pagkatao na himong buhing halad diha sa among pagduol kanimo. We declare blessing dili lamang sa among kaigsunan nga niya karon, bisan pa sa among kaigsunan nga naminaw karon, nakiguban, nakigduyog through the social media, pinaagi sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing upon blessing adto kanila. And thank you Lord sa kalampusan og sa mga panalangin og pag-amuman nimo o Dios sa matag tawo nga misalig kanimo. Tanang mga amahan, tanang inahan, mga kabataan nga niya karon, I declare nga imong proteksyonan sa tibok simana ang imong gidugang sa among kinabuhi. Malipayon kami, malinawon kami, kay mabati namo ang imong presensya sa tanang panahon, bisan asa kami nga dapit mag-uban ka kanamo. Ug salamat o Dios sa imong proteksyon, pag-supply sa tanamong kinahanglan, even Lord spiritual, financial, physical, even Lord emotional. We declare nga ang Dios nga mong gilagaran nga mao ikaw nga among gihalaran ining tagna magatagbo sa tanan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus o pinaagi sa gugma sa Dios Amahan sa pagigiusa sa balang espiritu gikan karon. Amahan, mag-uban ka kanamo. In Jesus name I pray. Amen. Salamat Lord sa pagkaon, bisan pa ni budbud Lord, we declare blessing. Nga ikaw ang Dios magapanalangin, maghatag kag medisina sustansya kabas kog kalig-on, dili lamang ni inimong budbud kun dili bisan pa sa tubig nga among pagkaimnon. We declare blessing ni Brother Moses sa iyang pagpaambit ni ini kanamo. Nakita nimo o Dios ang iyang kasing-kasing, malipayon siya nga nagpakaon ni ini kanamo og akong gideklarar ang imong pagpanalangin kanila. Kaniya og kanamo nga moambit ini. In Jesus name. Amen. Okay, amen. Lamanuhay ta while kuan ang budbodong G. Sunod Sabado, apil ka ha? Sunod Sabado. Sa Ginoo, lamano sa kalipay. I-distribute lang, Jay, kanang bodbod. Sa Ginoo, daygon ta ang Dios. Ayaw mo kalimot ha sa pagbasag Biblia. Simple pero grabe na siya resulta. Basa ra yung Biblia. Basa. Ayaw yung hikawi inyong mga anak. Pabasahag yun ang Biblia. Kay mao yun ay kabubuton. No? Salamat sa Ginoo. Salamat tayo sa mga mensahe sa Ginoo. Salamat tayo sa ihang mga pulong. Dalaygon ang Dios nga nagapanalangin. Dalaygon ang Dios. Kinigitson, pasurgin niyo mingon ang pulong sa Dios. Atong ginamulong. God bless.